sa kinabuhi sa mag-asawa, lahi ra gyud unta pag naamoy sariling balay. Kanang wala mo nakig-ipon sa inyuhang mga ugangan. Bahalag payag-payag lang, ang importante nakabukod mo. Kay kung inyuha manggong sariling balay, ug gutomon ka, pwede ra ka mo diretso og kaon. Ug kapuyon ka, dili ka maulaw nga magpahuway. Kana ganing hawak nimo ang imuhang tanang oras. Kay og nakig-ipon manggod ka sa inyuhang mga ugangan, mura manggudog mataha ka nga magpahuway. Kay basig ingnon ka nga walay trabaho ug nagpahayahay ra. Unya og gutomon ka, dili pud ka kadali-dali og kaon. Kay basig ingnon ka nga ni kaon na ang palamunin o. Unya sensitive na pod kaayo ka sa mga ginagmay lang nga istorya. Kay mahuna-huna nimo nga basig ipadungog-dungog na ka. Okay ra unta ug makaugangan ka og maayo ang batasan. Ang maapektuhan manggod ana nga sitwasyon kay ang asawa. Kay siya manggod ang mabilin sa balay. Kay ang bana mo trabaho man. Sa mga mag-asawa na hangtod karon nakig-ipon paghihapon sa ilahang mga ugangan. Tungod lagi nga wala pay igong kwarta aron makapatukod og sariling balay. Antos-antos lang sa tagamay, kay kabalo ko nga moabot ra gihapon ang panahon kauban sa pagpaningkamot ug pagampo sa Ginoo. Puhon-puhon makabukod ra gihapon ta.